kayo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus ingon sa iyang mga tinunan, ayaw gayon ninyo buhata ang mga tulmanon sa reliyon, aron lamang makita sa mga tao. Kung inyon ninyo niini pagbuhat, dili ka mo makadawat o ganti ikan sa labahan nga tuwa sa langit. Busa kung muhatag na mo sa taong kabus, ayaw kini ipasigan ko. Iwan sa gibuhat sa mga hukyo sunod sa mga sinagoga o kadalanan. Nagbuhat sila niini aron dahigon sa mga tao. Apan sutigan mo pa mo, na naghimo sa iyon ni gantihan na. Kung galing mo tabang ka sa sakataong kabus, himo ang kini sa paagi kabisan, ang iyong labing suot na higala, dili masayon dili. Himo ang kini sa tago, o ang iyong amahan na nagtama sa gibuhat sa tago, o galing din kanimo. O kung mag-ampong ka, ayaw panigimuan sa mga tingpakaroon nun. Gusto silang magtindog sa mga mag-ampo sunod sa sinagoga diha sa eskina sa kadalanan, aron makita sila sa mga tao. So tiyan ko mo, nagigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka, sunod nato sa inyong lawa, o natakpi ang puntahan, pag-ampo sa inyong mamahan na hindi makita. O gantihan ka sa inyong mamahan na nagtano sa ibuhan sa tao. Kung sa inyong pagpuwasa ay ipakita na nagsubok ka mo, sama sa ibuhan sa mga ating pagkaroon inon. Nang suroy-suroy sila ng gutom o panagway, pero makita kayo na nagpuwasa sila. Sutihan ko ka mo, gigantihan na sila. Kung magpuwasa ka, pangilampos o patudlay, auray may balo na nagpuwasa ka, gawas sa iyong mamahan na di makita. Kung gantihan ka sa iyong mamahan na nagtalo sa iyong ibuhan sa tayo. Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pastoral alang sa Miyerkules sa Abu. Binating katauhan sa Diyos Archdiocese sa Osamis, karon nagtawag ako ang Miyerkules sa Abu. Kini mao ang sinugdanan sa balang panahon sa Kwaresma. Ang 40 adlaw na pagpangandam sa atong kaugalingon, pinagi sa paglingkod sa itong pag-ampo, pagpakita sa itong paghatag ng limos sa mga nanginahanglan o sa pagpuasa. Ato kini panahimuon sa kinasingkasin aron sulod ni balang panahon sa Kwaresma, kita makabuhi sa mga babag sa atong pakigsod sa Ginoo o maangayan mo sa ulo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ni Miyerkules sa Abu, magbutang kita og abo kagikan sa mga tukay nga gibinitahan niya Domingo sa Lukay. Sa balaod sa liturhiya, ang pagbutang sa Abu mahimo diya sa duha ka paagi. Ang pagbati sa formang krus sa atong mga altar o pagbutang sa Abu sa korona sa atong mga ulo. Isip inyong amahan, ako kamong awhaton, sa ato gayon kini buhaton. O sinpakita na binaantibok banay, imang amahan o ginahan, uban sa ilang mga anak, o magpabutang sa Abu, timaan sa pagkimos na pagpangandam sa kaugalingon sa umabot na Pasko sa pagkabanhaw. Kini nga ritual na pahinugtog ka nato, mga to kinabuhi sa kalimutan, anaay utlanan. Kay sama ang ikalkikan sa Abu, kita usap mubalik sa Abu. Genesis 3 verse 19. Tungod ni atong buhian ang atong hambu ang kinabuhi ubos sa kaalam sa Dios. Aron atong kinabuhi dili mahimong usik o kini atong mabuhian nga anaay tumong. Duha sa atong angay nga buhatos ning balaang panahon sa Kwaresma, mamayon ang paghinulsol sa atong mga sala ug ang pagbalik ngadto sa Dios. Ang paghinulsol sa mga sala magsugod diya sa pag-angkon na kita nakasala patong sa Dios o sa atong isig katao. Kung bitaw mosulod sa misa, human sa pagtiba sa pan sa katawhan,
musunod ang parte ang pag-angkon na kita masanayon ug ang pangayon kapasayuan gikan sa Dios. Kita naghinulso di nagtumod kay nahadlo kita sa silot. Apan kita naghinulso tungod kay Ginoo puno sa kaluoy. Atong hinumtuman ang panalangin sa Dios mudagay kay nahiganato kung atong kasing-kasing mahinulsulod atong biyaan ang pagpakasala, ang corruption o pagpangawal, ang kahapon o personal interest, ang pagpanlipong o pagpamakat o ilabi na ang pagdumot na nasa mga membro sa pamilya, patok sa ilang kinikanan o mga igsuon. Dili maayo nga ang pagdumot sulod sa bagay. Tungod kay kini makapatay sa guma sa usa-usa. Atong padulngan sa paghinulsol mao gyud ang pagbalik sa Dios. Ang Dios nagtawag kanato kanunay aron kita moambit sa kaluoy gugma. Kalipay sa Dios ang makasasala mubiyat sa iyang sala o mubalik sa Dios. Ezekiel 33 verse 11. Ang Ginoo mismo nagingon nga siya ning anhi dili alang sa mga karon kundi alang sa mga makasasala aron sila maghinulsol. Lucas 5 versikulo 31 ngadto sa 32. Ang maanindot na timan sa paghinulsol mao gayon ang pagpinasayloay. Pasayloan ang nakasala kay ang tinugdan sa pasaylo alang sa Ginoo mao ang pagpasaylo sa nakasala kanimo. Mao kini ang hatid ni